Saan mo kukuha? Saan mo mo diri? Oh, Wait, ito mo dito sa karang tabayan. Tambayan sa karaan naman to. Nawa, Magpalain sa takay diri gwapo kay. nawa ko yung mga klaro tawagan. yari, may kay... Tawagan ka. Por, karon pa man ka diri, karon mo kita ang tambayan eh. Karo lagi niyan. Nagkakontak mi ba, nag-abot mi diri. Ako gitawagan. May kay nakadumdum ka. May pa mo kay may kasabot ako tawag wa ko pasinan niyo. Kay Wala, may kabantay sa mga tawag. Nakabantay may tawag, subag dami. hindi kay ako kay pag lakaw nako duri akong cellphone gibutang nako. Lain man ko lakaw, bilin man. Yung kutasan may kaligasan may ikan eh. Ano, tungason maginadiagot. Mo lagi. Entrada lang da, nagsiyaan na niya. Labi na yung tubig. Pahuwi na sa ko kay. Inutian ko dako na sa. Buyag lagi. Ay, tubig ka. Nagbombaw, may Kuhang tubig. ka na. Oh, may noon kay tubig. Ha? Pinda. Ito sa Ay sa tugon. Ha? Baso. Ay, baso ni. Kalit, mabal niyo. Ay, pre. Ito lagi kanino tubig ko. Gwapo na yung butang tambal mo. Ay, di ba kayo? Kutas kayo. Sa motor ka. Kuha na kay tubig lang ako. Ah, sige. Ay, taw lang ka. Oh. Pwede na kamulaw niya kay burag. Pwede mo kaya? Kutas kayo? Mabitan nag-standby mga Kami nga hurot namin ko sa pila aw sa kakuan lagi. Oh, lagi kailangan Ano mo. kay istorya ka nang. Oh, kay wa man mo kutas ako. Kutasan mo na yo. Ano, grabe yung butas mo. No? Okay lang. Grabe na exercise, no? Wa mo sa ko taksar kay pula ka gyud. Mo tiyan ako dako tiyan ako. Sa lako adi. Wala kay. Mana siya, pre, karang duda na ko, model niya siya sa producer page. Ayos sa pala dili. Producer Simple lagi utang pagkatawag ko. producer anak ko. Muro tingnan mo. Anda na ba? Bantay ka? Anda din ni nanay. Namitay na. Uy, pre. Ang sabay. Unsa mo dia? Gusto nga nagsusa. Sayaw na, usam na. Tayo na ding mana o unsa na? Ginawon. Ay, Dako kikaktiyan no sige na. kapoy kinadjagin. Pagkaki mo inyo dito, kay watay makuha na eh. Kuha ang pabasa. Kamala po bilbil. Karon pag kutasan pa mga ako. Ano sini? Dako kiktiyan. Ay saba lagi. Ikaw, kuyo ka. Sagdi na sila. Sige muna sa sunog baga. Kamu na sa, Huwag kita'y makuha na, high blood ta na. Gari lang eh. Aligre na kami ngayon, jogging. Nag-jogging noon. Kaya po, daghan to kay Ako galakaw ra magaling ko dito gikan. Ah, oy. Dai ba ato bur? Oh, mo dugay-dugay lang magawa ka. Kuan. Henry ka. Busy ko. Mo ba? Di bisi mo nakita ano ka nako to. Itong adlaw quiz lang na kay Kuya Babay. Busy ka Babay bro. Ako to. Oh, ikaw. Bago na ako si mo, mo kaya. Mau gede po Oh. ba eh. Ano na may ilan ako sa kayo ba? Lager ako. Ikaw lagi to. Siksikan ko ba yung puyo ko? Siksik eh. Ino kag busy ka sa babae no. Business babae. Ano yun? Ang kada Di usa mo ko. katong na viral nga. What? Nag-inmax ba? Amo na mo dili Dili siro. ito ako, kay huwag Pero tumutol. katong nalabdan man ikaw gyud. Laro gyud ako. Busy ko. Oh, busy trabaho? Busy ko ba? Katong wa mo bayad. Ano mo dia pre nga? Saan man ka lang? Oy, lagi din. Sige ka kung ginom mo gyapon. Oh, ginugot to pre ni mo. Nabalik mo na sila, pre. Oh, Ma, singot ba? Kamu na lang dito lagi. Hindi mo po to, brown. Tuyok mo dito. Asa? Tuyok mo dito. Re, tuyok dito pa. Uyok mo ba? Kaya sige mo. Ikaw na lang. Libro mo sa sunog baga. Amo lang rin sa yawa ka lang yan nga murag. Libro mo sa sunog baga. Sa mo gamay. Ha? Relax na din niyo. Kamo lang. Panagi. Inyo sa bayo sa. Kamo lang. Ano hindi ako, ari ako. Ah, bahala mo rin. Kunanan ba? Live, sagdi na kami. Sagdi na lang. May klaro ng anong jogging. No? Okay, pagsingot. Tanawa pre. Action nagbita yung tiilo, tanawa. Oh, ang tawahan na nag-jogging. Daan man ang bitay ng tiyan. Sa mo to kabitay. Oh, barda. Kapag jogging, magsigil, nagbitay. Oh, Nabitay kita. Wagi ayo. tugad jogging ba? Pero yan to bitay. Gabita, ganahan na yun, no? Lagi yung jogging ko, gana bro. Gana ba? Gana jogging ba? Oh.
Practice na ba? Ato di ka na kayo maglingkod na tayo. Hindi ako pa. Tambay ka din. Hindi makuha. Wag ayaw kita. Kapoy-kapoy lang. Bugal-bugal lang natawa na rin. Bugal-bugal lang natawa na dyan. Bitar lang kajaming Oh, pagingon na ta. saan na iya? Bugal-bugal o tininuod bitong iya ka? Murag sininood to yahag siguro. Oh, tinood to, pero Bitay ba kita pilay na? na. Aksyon pilay lagi murag ng manok na bardaw. Aksyon na siguro. Natural na ito niya dahil. Ang natural lagi ito. Buwangan. Mura mo to kanang kuha ko. Snippy Wala sa ka naman. ako. Bala. Ay, kuya na eh. Balik mo sa Nanguyok na chicks. Napaslab kay. Pas na. Hindi mo gyapon mo. Kuya, jogging. Kita di sa chicks. Sa mo di ay? Anong namay ni Kuyog ninyo? Oh. Asam na. Di ka na sa kuyog mo no? Ha? Di ka na sa kuyog mo. Amo lang oh. Tanawa lang. Jogging ano. Kita ka chicks sila? Kita ka mo chicks? Kasi pag iyong kagabitay tayo dalawa. Na. Chicks. Di gyapon mo. Ah, ngari lang eh. Ay, membro gyapon mo sunog baga gyapon ni. Tanawa hindi. Isawa ni mag-quarantine ba? Kadang chicks. Oh, bahala na. Tinong ka din kitambay tayo mo tayo ato inoon. Agari lang to ba? Lingaw-lingaw rin ni. Tibuan. Ako tayo nakita-kita. Sige lang. Singaw din ta mahago pa. Sige, sige. Oh, pre. Siya, una na. Dare mo. Ganun nila. Oh, ako ba nilo? Sus. Oh, tama, di mo man to. Di mo kuya mo. Tay pre. Lain naman eh. Di mo masabay na mo? Sali. Tunto. Pre, Pre, matindot eh. Uyog ka na. ha, ano? Saan na? Agad na to. Pre, bawat ako, pre. Di, supak.